Ingon nila, man is able creature, kay nakagama siya daghang mga balaod. But then, wala pa niya ma-improve gani ang kagalingon sa pagtuman sa napulo kasugo sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon mga kigsunan ko, ang Ginoo nagpainomdom kanakto ay naigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. Muna, mao kini ang rason na kita mosunod sa masugo sa Dios tungod kay kita naigugma kaniya. Dili ta kaingon na kita nagpakita ragud gugma sa Dios kay nahadlok kita, dili na mao. Kita nagtuman sa sugo sa Ginoo tungod kita naigugma sa Ginoo. Dili ta kaingon na nagtuman kita sa sugo kay natay mga gipaabot ng balos kanato. Dili pod mao. Nagtuman ta sa sugo sa Ginoo tungod kay naigugma ta niya. Dili pod ta ningon kita musimba ko kay unya di ko kasimba makasala ko. Nisimba kita tungod kay naigugma kita sa Ginoo. Dili ta kaingon na ako mutabang sa mga kabos sa mga digdaog aron na ko'y ganti na papaabot sa langit. Dili mao. Kita nitabang sa mga kabos sa mga digdaog tungod kay naigugma kita sa Ginoo. We follow the commandments, we do things, and we want to be good because we love God. And so mayon ta na ang sapulok ka sugo gisummarize sa Ginoo to love God and to love our neighbor. Ang pangutana, usaw nato ning pagigugma may mong konkreto sa atong kinabuhi. Makita gyud adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Nayo sa kalibro ni Eric Fromm, a psychologist, gititled The Art of Loving. Nilista sa mga balaing number 2 sa gugma na angay natong puyan aron ang gugma nato sa Dios makita sa adlaw-adlaw natong kinabuhi. Una, ningon siya, love must have discipline. Discipline means doing something hard because it is right. Kanang na-disiplina kitang may gugma, unsa insakto angay natong buhaton. Bisan na ay kalisod, bisan na ay sakripisyo. Pero kini dili matuman sa tao karon. Kaya ang tao nangita unsay sayon. Bisan dili insakto buhaton kay sayon. Bisan makadaot na ni buhaton kay dili ganahan magsakripisyo. Kini matawa na nangita og sayon og dili magsakripisyo, walay disiplina sa pagigugma. Kung natay disiplina sa pagigugma, atog gud barugan unsay insakto. Atog gud barugan unsay tinuod na gugma na naay disiplina. Ikaduha, ningon si Eric Fromm sa iyang libro, ningon siya, love must have patience, pasensya. Love is not something that comes abruptly. We have to work at it and let it grow. So paabot, mutubo ra gyud ng gugma. Kay kung wala kitay pasensya, dili kita kasabot. Kung wala tay pasensya, dili ta kadawat. Mo nang tan-awa, ang tao ganing dili magpaabot, unsay may tabo. Kanunay mapungot, kanunay maglagot, kanunay saputon. Kay walay pasensya. Apan ko natay pasensya, napanay panahon na makayong kita. Tingali, inong ana siya. Or nagpaabot kita na mabag-o siya. O mapag-abot kita na iya mabati po ang gugma nato, o mabati po niya ang kaluoy sa Diyos diha kaniya. No? Na istorya bahing kang Abraham. This is according to traditional Hebrew story.
Naingon na si Abraham usa ka gabi dito siyang tolda naglingkod. Naay gulang na niduol diya kaniya. Tapos ang gulang kanabang murag kuyawan pod dayon si Abraham nitindog o gitagbo niyang gulang, giimbitar niya magpahuway dito siyang tolda, and then gilaban pagani niya agiugasan pa ni Abraham ang tiil sa gulang o gipakaon niya. Dayon nakabantay si Abraham ng gulang ni kaon na walay pangadji. Nangutana si Abraham kanila, wala ka ba ni simba sa Ginoo? Ang gulang ni tubag ningon, ako ra simbahon ang kalayo o wala nay lain pang Ginoo. Pagkadungog ni Abraham na maoy tubag sa gulang nasuko siya. Iyang gigbawi ang pagkaon o gipalakaw niya ang gulang. Paggikan sa gulang ang Ginoo nagpakita kang Abraham. Ningon siya, amigo, ay naman tong gulang, ang estranghero. Ningon dayon si Abraham, Ginoo, na ako siyang gipugos na musimba siya kanimo. Ang Ginoo ningon, kabalo ka ba Abraham? For 80 years ako nag-antos. Ano ng gulang makaduol diya kanimo? Nagpaabot ko nining gabihuna na imabalag nimo ang gulang o aron siya makailakan nako. 80 years nagpaabot ang Ginoo. Pila ka tuig ang Ginoo nagpaabot pud nato. Aron mapadayag niya ang iyang kaluoy o iyang gugma kanato. Taas ang pasensya sa Ginoo. Love is patient. Kung naatay gugma, taas ang atong pasensya na andam kitang magpaabot hangtod ang atong igsuon nagigugma makadamapod sa gugma sa Dios o kaluoy sa Ginoo. Ikatulo ningon siya, love must be reasonable. It must have an intellectual basis and not based purely on emotion or feelings. Kay kini mga feelings o emotion ma-change man ni, mausog man ni. So muna sila, it's practical na ang atong utok babaw sa atong kasing-kasing. Kay importante ang pagpamalandong. Ang importante, tan-awon nato unsay atong buhaton. Pero karong panahon na, no dominarar ang emotion. Muna daghang kayong pamilya, nag-away-away, tungod kay nasakitan, tungod kay nang luod, tungod kay dili ganahan unsay gisulti sa uban. Kay kung mo emotion ni ana, wala tay padulngan. Muna dagan ang mga tao, mga batan-on ron na mabdos. Kay gatuo siya na mo'y love na padre, di manggod ko, katulog kung di ko kakita niya, dre. Dre, gikare manggod ko niya kaayo, dre. In tawon day, may gitawag na mainigat ragon ng gugma, oy. Muna sa initabo, gibiyaan ka, gipasagdan ka. And sometimes, madala kita nung anak sa mga iring-iring, pero gamita in tawon ang utok pod. Dili ra gamito ng kasing-kasing. Dagan na mga nahulog ni ini. Daghan man ang ulog na mamangka sa dalawang ilog, di ba? Muna igsuon ko, because wala gamitang utok, gidalara ang iyang emosyon. Love must have humility. Ang tinuod na gugma, andam kitang magpaubos. Ang tinuod na gugma, dawaton nato ang atong kahuyang, ang atong kakulangan, ang atong kasaypanan. Kung tinuod ka na gugma, andam kang mingon, I'm sorry. Kung tinuod ka na gugma, andam nimong dawaton nakasipyat ka, nakasayok ka. Kung tinuod ang gugma, nakita nimo unsay imong kakulangan, unsay imong kahuyang. And you're ready to amend of it. Pero unsa may nitabo gyud, mauna ningon, ang garbo mooy babag sa gugma. Kung garboso ka, digoy ka kantigong magigugma. Mauna nitabo karon, daga mga garboso karon. Na, unsay nitabo, nangaulay. Kaya nga naman, daga na untang gwapo ni
pakita niya, ay, sus ko kay boso man, di pa na. Niabot na lang 50, dili pa na, gihapon. No, may unta, hala, ang gugma, kinanlan, makita nimo, unsay kakulangan nako, unsay kahuyang nako, unsay kasaypanan nako, pasaylo ako. Then move on in life. Uban, dili ka move on. No? Hapit na mamatay, maglagod gihapon, dili ka pasaylo, ayaw gud na, pakitaan ng anak kanako diri sa tubangan nako. Nasa deathbed na gani, di pa ka pasaylo. So love must have humility. Ikalima ningon siya, love must have faith. Na ay pagtuo, na ay pagsalig. Pagsalig is sometimes you have to work on. Dili ra basta you feel na nisali ka niya. No. It is something that you're going to work on. Na nisali ka niya. Pinagi sa inyong experience, pinagi sa inyong pagkomunikasyon, pinagi sa inyong pagpaminaw sa matag usa, pinagi put sa pag-ampo. Kay kung wala ka na, kung walay pagsalig, di gud ninyo mapuy-an ang pagpagugma na gugma sa Dios kanato. Muna, tanawa, ang tao ganing walay pagsalig, gubot kayo yung kinabuhi, kanunay madudahon. Kanong madudahon kanunay? Kulang sa pag-ampo, kulang sa pagpaminaw. Naray madunggan, muriak dayon. Naray makita, muriak dayon. Dili ra natagad, muriak dayon. Because walay pagsalig. Kay kung tanay pagsalig, tinuod no? Maugod na oy. Inong ani na oy. Kay naamay pagsalig. Love must have faith, must have trust. Dilingon siya, love must have courage. Bitaw, yung kung tunod ka na gugma, andam kitang mo reach out. Mo reach out. Ay, dili mo gud na managad. Bason niya, dili tatagdon. Bahala na. You should have courage. Kung i-reject ka, okay lang. Basta ipakita nimo ay mong gugma. Kung wala ka tagda, okay ra. Basta imong ipakita ang imong gugma. Naiusa ka umagad, sus, kontragod siyang ugangan. Gikan pa sa pagminyo. Pero kining umagad, ang son-in-law, every time makita ugangan mo, amin good. Ang ugangan mo na, ana ba yung kamot? Wala ragod. Ang son-in-law wala ragod. Kapaabot ragod. Sige ragod siyang mo amin. Magkita, di ko mo tagod ang mama niya. Sus, nagkasakitan pa ang mama niya. Wala man nag-atiman, kundili ang yang son-in-law. Lingon siya, Lord, salamat, nining higayon, nagkasakit tagod ang akong ugangan. Diha, ang son-in-law nag-ilis og diaper sa ugangan. Ang son-in-law mo na bali-bali niya, kay na-stroke man ang iyang ugangan. But then, the son-in-law was so happy because God gave him a chance na makalagat siyang ugangan o makita siyang ugangan ang iyang love siyang ugangan. We should have courage. Ayaw kahadlok. Kung i-reject kita, okay ra. Kung dili ta dawaton, okay ra. Ang importante, ang gugma sa Ginoo mo'y atong napuy-an. Muni, hagit ka nato karon. Ang paghatag kung tunod na gugma mo yung Ginoo, kung naigugma mo kanako, tumano ninyo ang akong mga sugo. Karon na dawa atong gisaulog ang Mother's Day. Di ba? The mother gave us what love is. 9 days, 9 months ta silang sabakan. Pagpanganak, ingon pa sila, ang pikas tiil na nasa kamatayon, kumanganak na ang mga inahan. Perting sakita, di ba? Ningon sila, dili nako! Sagit good na. Human unong kabulan, magdos na po. Di ba? Benta, kining na
andam nimong ihatag ang imong kagalingon. Di ba, mga mama? No? Yung mama, one time dito ko sa Jollibee, naglantaw ko. Mama, dayon sa imong paliton. Mama, ako galang ko na spaghetti. Ako kinahanglan na kay french fries. Palit po si mama. Paglantaw na ako, wala na may makaon si mama. Oy, tingi-tingi ragod og kaon og french fries. Kayang kwarta, igo ragod pakaon siya mga anak. Naganahan niyang itreat ang anak. Di pa'y kayo ko makatulog akong luha. What a mother is, no? Naihatag tanan. Ubang mga mama, sa madalaga pa sila, palit sila mga sinina na di marka good na siya, di ba? Balibay, so sa pa na mga marka. Pag minyo nila, nagkaanak na sila, ang ilang sinina, ukay-ukay na lamang. Kaya naman, unahon man ang sinina sa anak, pagkaon silang anak, di ba? And that is love. And that is love. And this is what love the Lord is telling us. Muna ningon siya, kung dili nyo kaya, I will send to you the Holy Spirit, the advocate, na mo siya manglaban kaninyo, mo'y mugiya kaninyo, ang Espiritu Santo. Sa panahon na kita naglisod sa pahigugma, sangpitang Espiritu Santo, Holy Spirit, give me the gift of loving. Amen.